Pagbugas. Red horse ay. Ako lang itong ito nga. Minsan na lang ako niya sa minsan 200 lang. Okay, bong? Ha? Ako naman, masurat. Ito naman yung Ilang gid siya pula, no? Pero luto siya. wala na imply sa pando. Pepsi? So, sumuda rin yung pagpita ng panood. Pepsi? Puti na yung mata niya, gawas ng puti. Oo, din gawas sige dito do. Oh, yeah, ma, Yuma. For me, Hey! Ah, what amin ba? Wah, bilisin mo angkol. Samang ka, eh. Basta man. Hey, Kumusta daw? ha? Ha? Ako naman. Yeah. Pumunta na, kumusta na daw ka? Kasi ito bag. Okay. Oh, okay ra, ana ba? Okay ra. Sa'yo mo nagiluto, Han. Secret. Kaliritang kambing. Secret, guys. Kaliritang kambing? Na yung unod, oh. Tiil, unod, lawas, ulo. Kini ulo namin kaya sinigangunan. Lahi ang liver spread din, no? Lahi ang liver spread din, ba? Yang lata, gagmay. Tawon sa ni, palingin. Lahir gini si Bading ba kay pag maka-abroad siya baka pambit dito niya da. Ano na yan? Pambit dito niya da, okay sa siya ba? Dok cha big live, dili live boy. Ay, sa pelo? Ano si Bading? Ay, isa makapag-isip ko ay. Ito ba ano? Ganda, expert sila lang magluto sa basta na anay. Oh, expert na tanan. Lechon mo isa bili, tungkuan New Year siya naglechon bili. Si Mega antig tuyok. Pero karon di na siya maglisod, yan na may ubin. Oh, pero aso lagi kali sulod na balay. Ubin. Diba, Han? Ay, nahulog. Isa pa. Nahulog pa. Wala pa 5 minutes. Humok na, karne. Sabi ko humok. Ako rin yung anong ganyan. Nalabian? Na madugmok. Iro no na tanan. Ano si tubig? Abi ni mo pilang tubig. Pati doon ako din. Ano tayo man? Slice lang ko gang. Slice lang. Ipapi na ng patatasan. Patatas. Oo, ato na patatas. Dagwa lang pag-slice gang. Ano ng patatas? Tungaara ng patatas. Oh, tungaara na. Ano? Dagko o gagmay? Ah, gagmay yun mo? Oo, gagmay. Ay, ako na lang. Okay. Kung ano mga gusto, sakto na tayo kahungo. Sakto ng kalata, no? Para dali na siya maluto ang patatas ba? May gani kay pila ka ba kinong anak? Rachel. Ala, dugani. Mugani na ipalang kay dungagan niya. Isa pa lang di ay. Isa pa lang nahimog na. Kasi sila pagka Paris literos to tiba.
Ako ni Ang ako ni caption ako ani sa YouTube. naglitsyon ko, anak. Pero wala ka nakakuyok. Pagkuyok dito, parang may... Kuha ra kani kalderitang kambing cooking ni Mami Jen. Ah! Abdik ba oh? Programa ra ka common. Si ate, grabe gini sinaduha mo. Ako man siya man ang kuan siya. Ako ra ya isayahan ning vlog sa ako ra tig video. Yeah. Isulti dayon ha na. Oy, ako ni ilunod ang kuhan. Guys, Wala na ako ampat. kuan, ganaan. Basta kini kalderitang kambing niya, basig mahimo ning kuan lauya. Daghani lagi sa buhan. Daya ka nga ilunod na tanan, gilunod na ako. Ito kaya nang ingon. Okay na kanang sabo-sabo kana ako. Ambot gani ugon sa lasta ani. Ay, labit kayo na. Ay, paklay nga. Kanding ni Cha. Baboy. Kalang kaming dagdag. Sampay na dahil Cha, di ka ganahan. Ganahan kay. Di ba tong nay dugo-dugo te? No, pundi sagol dugo. Oh, pero Pina- gutan. Kuha na. Sampay namin dito sa Dubai nga kuan. Ang dugo dito frozen. Lami magyapon. Di ako sa nito ang sampay na daw. Oo na, sampay na. Singot na akong asawa oh. Taon sa kaluoy. Ah, liho-liho man dayon. Ano mas may magiging magluto ani kay labi ba ka magluto. Hindi siya halo, siya smell. Liver split magkana. Liver spread siya pero Okay na na. Pwede na na. Luno na tanan kay Hala, kuno. di ba na luto? Lunudan ani. Luno na tanan. Basta na. Ika na, luto na na. Buka na na, luto na. Ah, si Dudo Noy! Kainis na! Ang bata! Sugo na day. Ama si Te, ako na Bong! lang te, pag-inis na te! ato na lang sa manene kay para kay kada pagpandaya. Ngumay pa. Ito na day, Noy? Ganina ra. Ay, ano to? Ura, sa na, laro lang, sa na. Yan.